kasaysayan. Nasayod ka ba nga ang N. Bacaso Avenue gipasidungog kang Natalio Bacaso, usa ka movie director, editor sa Bisaya ug Lamdag, publisher sa Tabunan ug delegado sa 1972 Constitutional Convention, nabantog nga magsisibya na ilan sa angga nga talyos. Napili nga sakop sa interim batasang pambansa ni atong 1978. Gitawag siya nga King of Visayan Writers, lumad nga parduhanon sa dakbayan sa Sugbo. Gipasidungog kaniya ang labing taas nga dalan nga nagsugod sa eskina sa Leon Kilat sa National Highway latas hangtod sa lungsod sa Tandader. Kini pinaagi sa nasunod nga balaod nga batas pamansa 648 nga gipasar ni atong Marso 7, 1984. Busa mga isuon atong pasinunggan ang atong mga biyani. Pinaagi sa paghimo nga linis ug hapsay ang atong kadalanan ug mabuhi ang bantugan nga Bisaya. Kasaysayan.